adlaw sa tanan, no? Ayong buntag ninyo labi na sa nagpatambal nato dire. Ning igsoon na sa Dodong Buiser, maghalad na sa tag mga pagampo, pagpasalamat sa Dios labi nitong mga tawo nga dool nato, magpatambal nato dire sa may Mintal, Davao City. So ubanay ko ninyo magampo ta, magpasalamat ta sa Dios alang sa inyong kayuhan og atong isalig lamang niya ang ato ang pagabuhaton na tag-adlaw labi na gyud sa atong pagpanambal ninyo sa mga taong may pagsalig pagtuo dool nato dinhi sa ako ang panimalay diri sa may Mintal, Davao City, no? Ang ato ang pagpanambal diri binisaya nga pamaagi pan sa mga pagampo, paggamit og mga tanom nga makatambal katabang sa atong may panglawas. So bani ko ninyo atong dagkutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo mga kaigsunon nako. O atong yampo ang gitudlo ni Kristo saan pagampo og Dios Ama. Okay? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Diyos ng Espiritu Santo. Ama namo nga nakasalangit, pagdayon ang imong ngalan, mabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinuno luwasa kami gikan sa mga daotan. Langit na ng Amahan, Lord, ani anasab ang inyong mga binuhat sa kalibutan mong imuhang alagad Dodong Buiser nangamuyo na sa bako kanimo Ginoong Hesukristo nga unta akong pagpanambal og ang mga tawo mo doon na ako dire magpatambal. Imo unta silang ayuhon sa ilang tagsatag sa kabalatian og tultulan mo kami sa among adlaw-adlaw nga mga gimbuhaton. Manghinaot kami Ginoo nga ngamuha untang pagabuhaton hunahuna og among ipamulong di unta may supak sa imong kauboton. So akong giampo Lord nga ang tanang mga tao nga iduol kanato nagpatambal, ikaw na unta ang mag-aayo kanila. Imong tagaan sila og giya sa mga gimbuhaton nga unta kami magminahalay, magtinabangay og labi na gyud sa mga tao nga dunay pagsalig pagtuo diha kanimo sa kanunay nakig-uban kanato sa atong pagpasalamat. Uban sa akong pamilya, mga anak ay galaan, mga kasilinganan, Panginoon Lord nga imong dunggon sa kanunay ug imuhang hatagan kami sa mga gasa grasya among giadlaw-adlaw nga kinahanglan kini Ginoo among gipangamuyo sa ngalan ni Hesus imong bugtong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Okay, so mga kaigsunan ako, salamat kayo sa inyong pag-uban sa atong mga pagampo. Manginaot ko nga kining tanan atong pagabuhaton dungkon ta sa Dios ug alang usab di sa tanang mga tao no nga nakapatambal na ko diri ug moanhi ay pa sawa makatultol ni ara ko diri sa may Mintal, Purok 20, New Loon, Mintal, Davao City nagapanambal akong binisaya uban sa ato ang katunan nga pamaagi sa pagpanambal pinaagi sa ato ang mga herbal, mga tanom diin kini mugna sa Dios ug kini magamit nato alang sa ato ang kaayuhan sa labi na sa atong dunay mga sakit ug balatian sa dunay mga maintenance biyangyo ninyo kung tuo mo sa mga yano nga pamaagi sa pagpanambal atong ampingan kanunay atong lawas pinaagi sa mga pagkaon nga ato ang pagakanon ug mga atong ilimnon ug labi na gid usab sa mga tao no nga wa pa katultol og asa kun asa mo muduol ni ara ko sa may Mintal, Davao City. So kung kamo nagtinguha nga makabaton o doon na mo ipagtuo sa akong ginabuhat diin gikan pa sa akong pagkabata o hangtod karon nagapanambal ko giyano o uban sa mga pagampo diin kini ra usab ang akong gikabuhian ay mo kabalaka kay ako di man ko nagahatag og presyo o wala ko idagko kay tulumanon kundili ang ako lang nga manong tinabangay kita doon ang donation nga ikahatag niyo kanako labi na katong dunay mga stroke, dunay mga high blood, dunay diabetes nga giangkon karon. So ako mo giangyo, kumutuo mo, salig mo sa mga pagampo nga mabasa nato sa Biblia nga mga pagampo makaayog balatian diya sa Santiago 5 atong maninaw gyud nga adunay Dios kung mutuo ka nga
kita ang atong kinabuhi ang tag-iya nini mao ang Ginoo. So ako mong giawhag kung kamo aduna mo ipagsalig pagtuo, duo lang mo nato ni ara ko sa may mental nga pwede po ko ninyo matawagan sa akong contact number aron mga reserve mo daan kung sang adlaw mo ani kay magpatambal mo nato. Din ang atong pag-abuhaton mag-cleansing lang ta, maglimpyo ta sa atong lawas ug labi na gid usab sa mga tao nga nakailan na nako kaniadto pa og hangtod karon ni anak ko sa Davao na usab na nambal diri sa may mental. So alang sa inyohang kasayuran, pwede mong mo hatag og mensahe diha sa ato ang Facebook o sa atong YouTube channel, no? Tawagin ko ninyo akong contact number 0935-422-8820 o 09 kada lang isa akong ihatag ninyo nga number para di mo maglibo ko sa inyong tawagan. Tapos po na ko akong contact number naara ko sa may mental ayaw mo kabalaka kay pwede ra ko mudawat og donasyon ninyo ug moangay mo sa akong mga tambal. Doon na tayo mga tambal nga yakon cleansing plant, no? Cleansing fruits, doon na po tayo serpentina herbal capsule, doon na tayo coffee, doon na po tayo cha, no? So mara na akong ikahatag niya mga kaigsuran nako karong mga adlaw o matag adlaw mahimo ubanin ko ninyo sa atong mga pag-ampo labi na ko nakapatambal mo diri nato. So daghang kayong salamat ninyo, no? O tan-awan ninyo ang ako ang Facebook, paki-share, paki-like sa mga tao na mutuo sa mga binisaya nga pamaagi sa pagpanambal. Inyong igsuon Dudong Boy Sir Manambal Binisaya ni ara ko sa may mental Davao City, no? Para sa inyong tanan, salamat sa Dios sa inyong pagsalig pagtuo ug sa tanan nga mutuo pa sa mga binisaya o yano nga pamaagi sa pagpanambal inubanan og mga pag-ampo. Ang hinaot ko na inyo ako mahinumduman kung diri mo sa Davao duol ra mo nato, duol lang mo dinhi, pero mas maayo manawag mo daan para inyo ko hibaw-an kung wa ba ko ilakaw anang adlaw. So ikan adlaw Lunes hangtod sa adlaw Domingo nagapanambal gyapon ko sa tanan mo anhi dinhi. Dunay magpahilot mga bata nga dunay mga ilanat, mga lisa-lisa, piang-piang og labi na to mga tao naigo sa mild stroke, nagkiwi ang naong og labi na gyud usab dunay problema sa iyahang gitawag nato nga blood pressure ug sa iyahang kidney problem ug labi tong di katulog mga edad-edara na mga senior citizen ay magkabalaka niya inyong igsuon Dudong Boy Sir kumutuo ka nga ang atong mga pag-ampo ug ang atong ginabuhat atong gisangguni sa Dios ug ang Dios na ang bahala nga moayo kaninyong tanan. So daghang kay salamat, may buntag inyong igsuon Manambal Binisaya ni ara ko sa may mental Davao City. So daghang salamat, may buntag ninyong tanan. Good luck and God bless.